naghahandog ng second flight. Matana! Driver. Hapugan nga mo matagal sa 4. Oy, diyan na si Kuan, Ondoy. Pagpakot. Doy, mapalit tag kilawon, Doy. Sa mga kasi ha? Ha? Iring, iro. Iring ka kilawin. Kuan. Oops! Nagpakunawa. Ba't kailan? Ting, sila ibang kinig time-lapse na mga dyan. Kalitong lamay mo rin pagkunawa mo kikilaw. Pulpahan, pagkudang, nag-edit ko ba? Driver. Kani ka Junjun stay bini nga clip. Yes. Driver. Wow, to na. Yes. Wow, bye-bye. Bye-bye, drone. Nagpagawa ko clip kaya ako na magama na po ko kuan karaoke. Hoy! Hoy! Ning 1 million nagahong kuan. Wa pa ko nakakitag pila na. Lagi nilang karanggan. Ang kanay mapulmuro-pulmuro. Hoy, kada barangay na ron na ingaron. Lagi nga. Basig siguro pagkagod ng banghay. Kada barangay na ron na ingaron. Yes, ano to ah. Namin sa Kawanangan guys na moto dari sa Progreso. Daw rin sa amo sa alis siya rin eh. Ah. Please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. And with me guys, si John Mark. Hello! Hi! Hi! Kabir po rami! Kay Nanamod po rami! Hi! Darak ko. Gipupos man dyan ko! Gipupos ko sa kamera. Hello! Hoy! Ah! Hangin! Nagisunod ko! Sarot! Ang tropa! Nagkatigom na pod! Nagsipurami na hadlok ng kaligaw kaber! Alam mo, nabuling! Siguro sila na nangingi. Nice kajog lugar. Nice no? Hmm. Worth it no? Yes. Nagpunta yun natin mga lady na ni. Hinahinay. Reaction sila. Hinay-hinay. Malakinas. Nandun! Ay, garay. Oh. Nakay kamera, di apog ko. Asa pa? Huwat. Ifagan. Kuha dari. Wow. Wow na lang kaadlaw. Ano ka na ka? Ginawa na. Hala na, naamis ko dari tungkol sa pag. Tanaw, wala mo na. Dari po na. Dali ka pagibarugan mismo na. Kaya nahanap pag mga naong. Baharap ang mata nahanap. Ifagan. Kuha dari. Wow na lang kaadlaw. Ano ka na ka? Ginawa na. Hala na, naamis ko dari tungkol sa pag. Tanaw, wala mo na. Dari po na. Dali ka pagibarugan mismo na. Kaya nahanap pag mga naong. Baharap ang mata nahanap. Hala, aglangit. Ning duo sa ubos. Naa. Hala, nag-asuag mo to. Uy, nanay. Kapas ka ni atong gibarugan kay nanay ni Fox.
Kita laman ta ikat-kat. Wow, gayon kuan. Wow, wala lami sa adlaw oy na. Ang bidlisiw sa kabuntagon. Wow. Yes! Bahala ko ito. Hala! Nayalin danaw! Alam mo, Ags? Gano? Alam mo, amanjod kanon. Nana. Ara lagi nindo tatanahon nga tos balisa. Kana na. Magkapot na to ang langit. Ilhan man kay agkuan bitaw ag hangin kay grabing kakuan. Kana tayo nagpuot, kuan jud na. Di ay alindanaw, alindanaw, alingisi, alingatong. Alingatong ni kuan. Alingatong mo dia. Parang ada sidlak na. Ala. May dami ka lang naunggan, magising ka ng ngaping. Nagisiyara ka lang ng tuhod kahapon. Di ba kugadad? Nagadad. Nanagabugab ka na na! Ha. Sangka. Akala mo? Kamera po ko. Sangka. Lopeg. Nag mga forma nag-uop. Ano dyan ha? Nagturag samdang gahapon na ba't na? Gaway day ka. Ang ning tago man kinauwaw nato. Nag-arang rin kawa akuan. Gapon, walin na po dito. Kaya po lumoy. Talagang! Parang din ko. Kaya manaog na. Landing! Tas purame, hadlokan. Uy, hadlokan. Hoy! Tuan na. Hoy!
Hoy, nag-away na pud mo. Hey, di makita. 1, 2, 3, smile. Smile. Di makita. Uy, tayo tao, paduong nato. Kami akan ano. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,